May gabi sa tanan. Dunay nigawas nga balita nga si Padre Darwin Gitgano na kuyapan ra daw og kalit. So atong tabangan og ampo mga kaigsunan, mga kapaglaom nga magtinarong na siya sa iyahang pagpanudlo nya, magka-recover siya sa iyahang balatian karon og tarongon niya tudlo kay siguro gibadlong siya sa Ginoo sa iyang mga pagpanudlo nga grabe nga pasipala sa kamatuoran. Gani doon na siya statement nga si Kristo iyang ipakaon og baboy, si Kristo kuno ni kaon og baboy. So siguro usa ni sa pamaagi nga magtinarong na og tudlo si Padre Darwin Gitgano, no, kay layo na gid kaayo ang iyahang pagwali diha sa balaang kasulatan. Bible versus logic mo na yang gipadako mga kaigsunan kunya kanang mga pamaagi sa pagpanudlo. Dili na siya exegetical. Matud pa niya ang mga pag-eskwela daw, mga exegetic daw nila tag 8 hours kada adlaw mag-eskwela. Unya kung kana nga pag-eskwela o kana nga pag-research o kana nga pagtuon, mga exegetic daw nila nga mga personahe 8 ka oras sa isa ka adlaw. So useless na siya kung layo ra kayo sa kamatuoran ang imong pagpanudlo. So gipahinomduman na siya sa Ginoo. I hope nga makahinomdum po siya nga dunay Ginoo nga nagbadlong niya nga iyan ang tarongon ang iyang pagpanudlo tungod kay karon na ato lang siyang tabangan og ampo mga kaigsunan tungod kay basi kritikal ang iyang kinabuhi tungod sa mao nga kahimtang. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, ato kining tubagon si Jason Antalan Milyama sa iyahang pamahayag nga magtarong na daw og pagpanudlo si Father Darwin tungod sa iyahang personal nga pagpanabot, personal niya nga perception nga gitagaan daw og sakit si Father Darwin tungod daw sa pagpanudlo nga sayop. Nan kung ato kining sundan siya sa iyahang opinion nga ang usa ka tawo nga tagaan og sakit nanudlo og sayop, nan si Job di ay do na toy mga gipanudlo nga sayop kay gitagaan man siya sa Dios og sakit nga orgi ang Ginoo mihatag og authority ni Satanas sa pagsilot ni Job o paghatag ni Job og sakit nga daw dili na maulian. Nasayop dito si Job nga si Job alagad man sa Dios ug gani gipanghambog pa kini sa Dios nga si Job usa ka maayo nga alagad sa Dios, usa ka buutan, usa ka ligdom. Dan dili dito siya, wala dito nagtinarong si Job sa iyang pagka alagad sa Dios. Bumao ni ato ang sundan si Jason. Kini si Jason usa ni siya ka kuan, usa ni ka theology student, IB theology. Siguro mao pa ni pag-eskwela ni Jason, no? Kad kung unsa ang pagtulunan diha isip Kristiyano nga ang usa di ka tawo nga alagad sa Dios kung makabaton og sakit gisilutan dai kini sa Dios sa iyahang personal nga opinion. Pero alang sa kasayuran sa tanan mga igsuon ko nga Katoliko, ang tawo nga makabaton og sakit nga tagaan og sakit
kini siya grasya ni sa Dios. Dili na siya tunglo sa Dios, kundi grasya sa Dios. Sumala pa sa mga experiences sa mga santos nato. Labi na nila ni Saint Padre Pio. Si Saint Padre Pio daghan siya mga masakiton nga naulian tungod sa iyahang pagampo ngadto sa Dios alang sa mga masakiton, naulian nilang sakit. Pero mismo sa iyang sakit daghan siya sakit nga dili niya pwede tambalan, nga wala gani siya naulian, hantod na lang namatay siya. Unya gitunglo ba siya sa Dios? Dili. Tungod kay ang sakit matod pa sa mga pagtukyo-tiki about sa mga kining gitawag og langit nun nga mga gifts. Ang sakit makahatag og paglimpyo sa atong kalag, makasanctify sa atong kalag, og pinaagi niini mao kini ang makaluwas sa imo ato ang kalag. Nga naman mag-purify ang ato ang kalag pinaagi sa kanang ato ang mga sakit. Mao na ang atong mga sakit, mga igsoon ko, dili nato na siya i-personal, dili ato na siyang i-offer na nato na dito kang Kristo. I-offer nato sa cross ni Kristo ang atong mga sakit. Nga naman dili na tunglo, wala tagi biyaan sa Dios ana, kundi sa matag sakit nga naa sa tua ang Dios duol kanato. Purify ang ato ang kalag pinaagi sa sakit. Daghan kay mga santos nga nag-anto sa ilahang sakit, nga daw dili na gani sila makalihok, bedridden na. Like ni Saint Anne Emmerich. Saint Anne Emmerich 20 years nga bedridden. Pero nawad-an ba siya paglaom? Wala. Tungod kay gitagaan siya gasa sa Dios na sa iyahang sakit ma-purify ang iyang kalag, nya maka-convert pa og sinners. Posible mao na nahitabo ni Father Darwin karon. Yang atong isuon nga si Jason nga usa ka Adventist member, para sa iya ha para sa iya ha, nasayop naman si Father Darwin. Unsa may sayop nga gitudlo ni Father Darwin? Ha? Nga about sa baboy, nga ang baboy dili ipakaon sa mga Kristiyanos, walay mabasa sa Biblia. New Testament, walay mabasa na ang mga Kristiyanos gidid-an sa pagkaon sa baboy. Gani si Apostol Pablo miingon diya sa unang Korinto 10:25 na makahimo kamo pagkaon sa tanang baligya nga karne sa merkado. Tanang baligya nga karne sa merkado pwede makakaon. Wala gidid-an ang mga hintil, kita mga Kristiyanos nga mga hintil, tungod kay wala, dili ta sakop sa balaod sa mga Hudiyo, dili ta under sa balaod ni Moises. Una Kulusas 2:13, kamong mga hintil dili kamo ubo sa balaod ni Moises. Mao na nga sa Kulusas 2:16-17 ayaw itugot nga may magsaway sa inyong pagkaon, ni sa inyong fiesta nga iglilihi, ni sa inyong adlaw nga igpapahulay. Kining atong mga kaigsunan nga mga Protestante, ang sakto nga panudlo sa Katoliko gipakasayop nila, ug ang ilahang sayop nga panudlo gipakasakto nila. So ang Ginoo nay bahala ani nila. God bless.